Aduna na local o community transmission sa Delta variant sa 1 Cebu subay sa padayong pagsaka sa mga nataptan sa COVID-19. 12 sa Cebu Province, 13 sa Cebu City, 30 sa Lapu-Lapu City ug 3 sa Mandaue City. Matud sa Department of Health nga lakip sa mga nataptan mga bata. Ani ang report. Miabot na sa 59 ang kinatibuk ang natala sa kaso sa Delta variant sa Central Visayas nga naglakip sa 12 sa probinsya sa Cebu, 13 sa Cebu City, 30 sa Lapu-Lapu City, 3 sa Mandaue City ug usa sa Bohol. Matod ni Dr. Mary Jean Luriche, ang Chief Pathologist sa DOH ug spokesperson sa Visayas Vaccination Operation Center, nga walay labot nini ang 14 ka mga ROFs kansang address na kabutang sa 1 Cebu apan didto sa airport sa Kauluhan miagi ug didto usab na quarantine. They were not physically present to us. By the time they finished their mandatory quarantine in Manila, then they are released to us. 16 sa 59 nga Delta variants nalakip sa pediatric diin ang labing bata nag-edad og usa ka tuig. Nakatala usab sila og duha ka mortality sa Delta variant. Samtang adunay mga kaso sa Delta nga walay history of travel, busa giisip na kini nga community transmission. Labi na sa mga nataptan nga usa ka pamilya, lakip na ang bata nga nataptan sa virus. Considering the number of Delta variants that we have, and then minus the histories of travel and contacts based on the gathering of data, then in all probability, this is a local transmission. Gibutyag ni Dr. Loreche nga adunay natala nga 7 ang namatay human nabakunahan apan dili tungod sa bakuna ang hinungdan. Aduna sila mga talandugon nga kahimtang o comorbidity. Busa miawhag ang health expert sa mga magpabakuna nga mutug-an sa tinuod nga kahimtang sa panglawas. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.